Nanindog ta for a while, 1 Corinthians chapter 4, verse 2. 1 Corinthians chapter 4, verse 2. Ginhawa sa kagamay kayo. Bukod series. Alright. Verse number 2. Atong basahon. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Our Heavenly Father, Lord, we thank you this morning once again. Salamat magkatuon ni sa mong pulong, lang Espiritu. I pray na mong i-enlighten, mong i-illuminate ang matagunahuna o kasing-kasing sa mga tao ng sa mong pulong. Nasabtan kini na pagtulunan. Salamat sa tagusan niya. Bless ang among pagpadayon sa panantigo as we worship you in spirit and in truth. Doon na may di paluwas, Lord, ko yung namo karon ng pray ko na tagaan mo sa kaya na maluwas kasabot sa mensahe. Ang tanan ng giampo tugyan sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Take your seats. Pag-ihog ng lingkod. Now, this is part 2 sa ato ang lesson sa atong Sunday school. We had started last Sunday about stewardship. Stewardship. Kung saan yung pagka pinialan, kinahanglan masabtan ni nato kay kung dili ta kasabot ani karon nga anak na tas Ginoo, there will be possibilities, many possibilities, nga pwede masayang ug mausik ra ang mga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Amen? Tungod kay wa ta kasabot, kunya wa ta kabalo, so di ta kabalo, unsaon ni pod paggamit. Amen? Nga kining mga gipiyal sa Ginoo nato will nabang ang Ginoo mao'y makapahimulos, ang Ginoo mao'y mahimaya o malipay tungod kay siya man ang tag-iya. Amen? No? So di nato isipon tungod kay pinialan raman ta, di nato dili ni atua ang naa nato. Amen. No? Diba kung pananglitan doon na kay usa ka butang imong ipiyal sa usa ka tao, diba kung ikaw tag-iya o ang imong gipiyalan naghuna-huna ng pud nga siya tag-iya sa imong gipiyal, you will get angry or di ka malipay. Amen? No? Na ba? So example na kay yuta na pulo kay tarya unya na ay saop. Ang saop dili na tag-iya. Amen? O na kay rights as tenant, batwa na nagpasabot nga tungod kay legal ka nga tenant, ikaw na tag-iya. Mao bitaw nang ang saop kinahanglan magbahin tungod kay di siya tag-iya. Muna kung ang saop dili mo bahin sa tag-iya, mura kang nag-angkon nga ikaw na tag-iya. Amen? Amen? Oh. So, the same thing sa ato ang Christian life. Tanan nga naa na to, we are all stewards. And ato ning tanawon ini positive side. Maayo kayong Ginoo. Kaya kung ato muna-hunaon, kinsa kung taon tang piyalan sa Ginoo. Kung atong tanawon, atong mga kaugalingon ba, di man ta kapiyalan. Amen? Tanaw ni atong naong, di man ni kasaligan. Atong kanila, wapay krimen, suspect na. Amen? That statement means na wagyoy tay angay. Ang Ginoo ra gyoy angayan. But tanawa unsa ka maayo ang Ginoo nga iya tang gipiyalan sa tanan nga iyahang gibuhat. Amen? That's why today, we want to look at again sa Bible, unya tanaw na to, what is required of us? Unsay gi-required ngan hinato if we are to be good stewards.
Doon na may duha ka klaseng pinayalan. Doon ay maayo nga pinayalan, o doon na po'y pinayalan nga di maayo. And I think mas maayo nga anhita sa kategory nga maayo tang pinayalan. Amen? Our text says, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Let me say this sa ato karong buntag. Every one of us here is a steward. Would you agree with that? Kitang tanan nga naa karon puro ta piniyalan. Steward. It means everyone here has been entrusted by God with certain things. Walay usa nato dinhi nga moingon nga wa gyoy gipiyal ang Ginoo nako pastor. Wa gyoy gisalig ang Ginoo nako pastor. That is not true. Amen. Matag usa kanato karong buntag ang Dios dunay gipiyal. Dunay gisalig nga hinato. Usa na kaning maayong balita. Last Sunday ato nang nahisgutan. Kani daing maayong balita gipiyal ni sa Dios sa matag taong luwas. Isip maayong piniyalan, kinahanglan doon na tayo buhaton sa maayong balita. Mao nang atong ipaambit sa uban. Amen? Mao nang magsuporta og missions. Amen? Isip maayong piniyalan. Doon na po'y gipiyal ang Ginoo nato gawas sa maayong balita. Talents. Amen? Talents. Kaning talents, lain-lain ang pagpiyal sa Ginoo. Ang uban doon ay daghang talents, ang uban po jutay lang. But wala na nagpasabot nga jutay ang imuha, dili na importante sa Dios. Amen? Then, time. Gipiyalan ta sa Ginoo og oras. Kaning oras patas ta. Wa man siguro dinhi gitagaan sa Ginoo og 20 oras ra sa usa ka adlaw. Kinsa man? Pareha ba ta? 24 oras ba? Amen. Lain-lain tagrilo nga gisulog, gitanaw, pero pareha ra tag oras kadaghanon sa oras. Am I right? Amen? Unya, ikatulo, God has entrusted us with treasure. Okay, kaning treasure, dili ta pareha ani. Some, ang Ginoo, ang pipila, daghan ang gipiyal nila. Ang uban po, jutay lang. O ang pagpiyal magud sa Ginoo is according to His several ability. Amen? Dili ka piyalan sa Ginoo kung di na nimo makaya ihandog. Amen? So kung ang imong ability is ang level ani lang, maura po na diha kutob ang ipiyal sa Ginoo. Amen? Nabata? But kabalo ka kaning ability, pwede ni ma-improve. Would you agree with me? Kaning ability ba? Kaning skills sa management, pwede ni nato ma-develop. Pwede ni nato tunan. In fact, kung ato ning ibutang sa literal nga kanang trabaho, doon ay mga tao nga nagsugod lang nga mao ni ilahang posisyon. But sometimes nagtrabaho sila, they try to enhance their skills, they try to kanang improve, develop sa ilahang nahibaluan. Hangtod nga nag-anam og taas ang ilahang ability. Are you following? Hangtod nga nagsaka pod ang ilahang posisyon. Og tungod kay nisaka ang ilang posisyon, nisaka pod ang ilahang katumbas nga sweldo. Di ba? Daghan sa, akong gamiton ang carpentry. Sa carpentry or sa masonry, kabalo ka ang daghan sa mga mason, halos mga mason, nagsugod nag-laborer or helper. But they did not stop there. Nga, forever na yun kong laborer. Amen? They are watching. Tanaw nila o gusaon. Unya doon ay uban po nga mga foreman nga tudluan nila ang laborer. Nga mo
mutaas ang iyang skill, madugangan ang iyang skill, nga kabalo na siya sa masonry, nga di na siya tiglibon. In fact, doon ay mga kinsa to'y nag-feature, Jessica Soho or si Noli Di Castro, nga laborer siya sa una sa construction, but right now tag-iya na siya construction, kana bang mura bitaw oy Conde, kana ba murag Phil South, sanay tag-iya. Amen. Oh, so the same sa atong Christian life. Kung makita sa Ginoo that we are improving, kanibang atong pagkapinialan, makita sa Ginoo nga nag-improve ta sa atong attitude, sa atong characters. Amen? Oh, makita na sa Ginoo ang atong faith, ang atong obedience. Amen? Makita na niya nga we are growing, we are maturing, then maybe in the right time, God will entrust us with more. Pero samtang di pa ta mapialan aning jutay, aning gamay ba, di sa ta magunahuna aning daghan. Amen? Oh, di ba kita as parents, doon na tayo mga anak, kung ikaw na kay kaalam mga ginikanan, ang imong anak na 5 years old, di na ni mo saligan o sa kalibo. Kung saan ba na niyang usa ka libo? Are you understanding what I'm saying? Amen? Ngayon, di man ang kabalo pa mo handol. Ang buhaton, anak sa 5 years old, anang 1,000? Saan ka na? So number 1 nga, tsansa, gisigo na. Ngayon, sa kabalo, saan eh? Ang iyang tanaw na, toy, dulaan eh. Amen? But you know, as they grow older, kunya nakita na to nga pwede na ni mapialan. Munang tagaan na itong kwarta, kunya atong sugoon. Amen? Nga naman, tungod kay nag-level up ang iyahang status, ang iyahang maturity. Amen? The same po sa atong Christian life. Unang, ang Ginoo ga-expect yun nga, kita nga iyang mga katauhan, mutubo, muhamtong, amen? O, mumature, diha sa atong spiritual life. Kay, kaning pagkapinialan, di man mo masabtan kung ka muhamtong. O, unsaon man paghamtong sa Kristohanon, himuon nimo ang mga basic things. Mga basic ba? Di ba? Kung sa may buhaton, di man na naman kasimple. Kung sa may buhaton sa tao, anong siya mutubo? Kung sa? Kinahanglan siyang mukaon. Feeding is important. Amen? O nang kung panahon sa simba, maningkamot yung ka nga makakaon ka. Amen? Upi lang din dito sa imong balay po. Kay ang feeding, di man na buhaton nimo once a week. Amen? Mao na karon sa akong wali, madugangan na. Ano bang the faithfulness of members in all church services. Na importante kay na nga maningkamot ka as much as possible na sa tanang serbisyo sa simbahan na ka. Nga naman, tungod kay feeding time na. Unsaon nimo pag-feed kung wala ka dinhi. Bisan pag unsaon pag palami-lami sa pastor o gitimplahan o maayo, gibutangag magic sarap, gibutangag daghang lamas ang giluto, giandam sa pastor, wa man ka. Amen? Oh. So, kinahanglan ta og pulong sa Ginoo para magtubo. Amen? Now, karong buntag ang atong isgutan, we want to deal with being a good steward of the treasure that God has entrusted to us. Amen? So kung maingon gani treasure, di lang ni kwarta. Kay ang gipiyaw sa Ginoo nato nga mga bahandi, di raman kwarta.
but many times in the form of money. Now, kabalo ka kung imong tanawon, kung tun-an yun nimo ang Bible from the Old Testament to the New Testament, gibalik-balik yun is Ginoo arang daghanang bersikulo o kapitulo o passage sa Bible that talks about money. Why? Ngano man, tungod kay gusto ang Ginoo nga ang iyang mga katawhan kabalo ta mo handol aning panalangin, kay kung di ta kabalo ani mo handol, mga kaigsuunan, this will create problem in our lives. Are you with me? Amen? Mao na giingon ni Timothy, ingon ng Bible, the love of money is the root of all unsa evil. Unya unsay sumpay ana? Ha? Ato kung tanaw, 1 Timothy chapter 6. 1 Timothy ba na? 1 Timothy chapter 6 verse 10. Napa mo? Ay, sa mong tulo, ang pagsugod na to. Verse 10. Alright? Basta ta, ready, go. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after they have erred from what? The faith. You know what? Daghang mga Kristohanon, mga kaigsuunan tungod sa kwarta, naapektuhan ang ilang pagtuo. Amen? Amen? That's why God teaches His Word over and over again. Gives us warning, instructions to follow, principles to follow, formula to follow. Kay kaning kwarta dapat di ni maoy mo gamit nimo. Dapat ikaw maoy mo gamit sa imong kwarta. Amen? Some have coveted after. Dunay mga tao, mga kaigsunan nga, ang ilang huna-huna, ang ilang kinabuhi, tuarag yung tanan, nakasindro, nakafocus sa kwarta. Amen? Matud pa nila, ang kwarta daw sa uban, mas gamhanan pa kaysa Ginoo. And some, maybe that statement is true. Doon ay mga tao, mga kaigsunan nga ang kwarta mao'y pinakalabi nila. Mao'y mas importante nila kaysa Diyos. They have erred from the faith and pierced themselves through with how many? Many what? Many pila? Many unsa? Sorrows. Muna usa na itong i-avoid. Amen? Daghang mga tao, mga igsunan, nga daghang kwarta, ang kinabuhi na putos sa kasakit o kagulanan. Why? They do not know how to use their money. Amen? O, bisan pod kita, bisan di tagaghag kwarta, kung di ta kabalo, mugamit aning gibiyang sa Ginoo, it will create problem. Amen? Oh. Nakoy na ilan nga family, before, they were so faithful in the Lord. Right now, no more. Ang ilang mga anak, bugoy na kayo. Nga naman, kaya ang mama o papa, seeking after money. Wanay tayong sa Ginoo. Wanay panahon sa pulong sa Ginoo. Wanay panahon sa simbahan. Wanay panahon pangalagad sa Ginoo. Kay, puro na kwarta. Kunya, kabalo ka what happened? Ang formula sa Ginoo, di yun na mausap. Di na mausap. Unsa iyang formula? Matthew 6:33. Maunay formula sa Ginoo, maunay prinsipyo sa Ginoo that we need to follow. Amen? Kinahanglan mga kaigsunan ato yun ang i-determine. I-determine ba?
kaning pag-obey sa Word of God, kinahanglan ni determination. O sa mo sa Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. O sa unahon ni mong pangita, Kingdom. it's not money. It is not the things of this world. You have to seek first the kingdom of God and His righteousness. Kingdom of God there speaks of the work of God, the ministry of God. And what is the promise? And all these things, including money. All these things, apil ng kwarta shall be added unto you. Kung balihon na nato nga prinsipyo, imbis addition ang mahitabo sa subtraction. You know what happened? Sige nilang panarbaho, nagtrabaho kasawa, nagtrabaho ang bana, wanay time simbahan, wanay time sa Ginoo, naging tanan. Ang mga anak nila, ilang nasakripisyo, siyempre ang buhaton sa ginikanan mo po na yung buhaton sa anak. Amen? Kag sa nakakita mga kaigsunan nga ang mga anak magpadayo pangalagad, unya ang ginikanan ni undang. Amen? Wa nila nakita ba nga ang pinaka-importante nga treasure, ang pinaka-importante nga bahandi, are you listening? Dili papel. Are you with me? Dili sinsilyo. Ang pinaka-importanting bahandi sa atong kinabuhi, ang Dios. Ikaduha, atong pamilya. Kung sa man kang nanay kay kwarta niya, imong anak to anas bisyo, to anas kahilayan, to anas sabo. Matabangan manas kwarta, no? Luoy kayo. Utang, di maihap ang utang. Atubangan, likod, wala og tuo. Apil pang hangad, ugubos. You know what happened? Nabaligya ang ilang mga kaptangan. Naapil pagkabaligya, nanarbaho na nun silang duha, ang ilang motor, ang ilang TV, ang ilang tanan. Sulod sa balay, nabaligya. Nga naman, nabaligya, ipang bira di ay. Ipang masala. Nabang makautang ka niya, gigarantor, gikuha. Pait kayo. Nga naman, wakakaton. Importante mga Kristiyanon makakaton juga ayaw nagpaminaw. Apply this. Unang ako ning itudlo, wa ko'y ko kahadlok mo tudlo ani. Kay kung di ni nato itudlo, di man ta kabalo. Amen. Unya kung mag-iskot ani ni, agkoy kwarta na po ni dili lagi. Amen. Are you with me? Let us have the right attitude. Kaya naaman is Bible. Kung di ni importante, di ni isulat din is Ginoo. Amen? Kaya usahay mga kaigsunan, when it comes to money, dagan sa mga tao, sama aning tawhana nga nahigugma pag-ayo sa iyang kwarta. Dunay usa ka tawo nga grabe gyud niya ka higugma sa iyang kwarta. Kasundak sa tulisan, gitulis sa gitiunan sa pusil. Ipangutana sa kwarta o imong kinabuhi. Dugay kay katubag ang tao. Suko ng tulisan kay dugayan nimo usan. Unsay imong pili ka, unsay imo kwarta o kinabuhi? Good. Ingon ang tao nga, all right, magunahon na sa ko. And sometimes makaigsunan, when it comes to money, maglibog pa ta. Amen? Maglibog pa ta ba? O kung sa'y importante, kung sa'y priority, o kung sa'y di maayo, kung sa'y maayo. Amen? Kung tulison ka, ihatag na imong kwarta. Okay, makita naman na. Kung pusilon ka, amen, doble.
It's either mawala imuhang kinabuhi, makagasto pa kag kwarta. Amen? Kaya di makailubong dito. Kinahanglan pa man kang dadong dito sa ospital. Kinahanglan pa kang dadong sa punerarya. Kinahanglan kang daghan pa proseso. Oh, but let us think about how we can be good stewards of God's money. Paminawa, this is not our money. Ang kwarta nga naa sulod sa imong pitaka o bulsa di ini atoa. Kinsa na sa Dios. Kinsa man ato diri nakapagawas ng dala tag kwarta. Wala. Na ba? Okay. Amen. Muna ang Ginoo mga kaigsunan, usa nga pamaagi para mahimo tang maayong pinialan, nya di ta mabitik aning kwarta gitudloan tas Ginoo nga atong iuli ang tithes. Amen. That is being a good steward. Gitudloan tas Ginoo aron dili ta mga kaigsunan maulipon sa kwarta. Dili ta malinglas kwarta, dili ta mabitik sa kwarta. Ingon ang Ginoo, iuli ng ikapulo. Ang tanan ha, yes Ginoo, pero ang gipangayo niya, ang 1/10 lang. 1/10. That is 10th. Amen? Or tithes. There are few things nga itong tanaw. God's plan of tithing. So, atong tunan karon ang tithes. So, kabalo naman ko, anak. Para madugangan imong kahibalo. Kaya kung nakabalo ka, unyawa ni mo ni gi-practice, murag kulangan kag kaalam. O kay ang naay kahibalo, magkuyog man ang kaalam. Ang kaalam, maunay application sa knowledge. Amen? O, mauna siya ang wisdom. Imong i-apply ang imong nahibalaan. Alright? Now, doon ay mga nagtudlo karon nga ang tithing daw wala na. Dili na wala na nahiuyon sa plano sa Ginoo. Kay Old Testament ra daw na. So karon New Testament naman ta. Church age naman ta. Grace period naman ta. So wala na daw ng tithing. Kabaw pa ka ng mga tawanan nga moingon na kinahanglan nagpagampo. Nga naman, these people are ignorant of the scriptures. Amen? Ikaduha, gigamit sayawa ang ilang pagka-ignorante to rob them of one of their greatest blessings. Amen? Oh, it is very easy to prove that God's plan of tithing was to continue in the church age. Wala na putol mga kaigsunan ang plano o ang prinsipyo sa paghatag or pag-uli sa tithes sa New Testament. Let's go to Matthew 23. Now, so, ang Matthew, ang utana ko, Old Testament ni or New? Konbinsido na. Ha? New Testament. Makita nato din that the scribes and the Pharisees believe in tithing. That's why in verse 23 of Matthew 23, nung siya giingon na, woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for ye pay tithe of mint and anise and cumin. The Lord was saying in this verse that they tithe on every little thing. Anise, mint, cumin. These are little things. But the scribes and the Pharisees were returning their tithes. Okay? Wala diha pugnan ni Kristo sa Old Testament ang paghatag og ikapulo. In fact, iya pa ganing gi-endorse. Amen?
Oh. Now, tanawa. Look at the rest of what he said when he addressed them about these things. Ningon si Christ, this ought ye to have and have omitted the weightier matters of the law, judgment, mercy, and faith. Okay, now paminaw, gusto ang Ginoo nga while mag-uli ka sa tithes, ang problema man gud aning mga scribes o mga Pharisees, dili ang paghatag sa tithes. Dunay mga butang, mga kaigsunan nga they have omitted. Amen? So Christ is saying, you're giving this, you're returning your tithes, and why are you not doing this? Amen. That's why Jesus said, this ought ye to have done, and not to leave the other undone. Regarding tithing, the Lord told these who were his contemporaries, the Pharisees and the scribes, this ought ye to have done, and not leave the other undone. Unsa may pasabot niya ni Christ, this ought ye to have done. The returning of tithes, the giving of tithes, and not leave the other undone. So ayaw, abi kayo naghatag ng tithes, di na ni mo himuon ang uban. Amen? Dili pwede nga, maghatag ng tithes, di lang ko musimpa, di na ko magampo. No. Ayaw pasagdi ang uban ng mga butang sa imong Christian life. Di na ko magbasa ng Bible, kay okay na naghatag ng tithes. Dili na maoy gustos Ginoo. Amen? Amen? Oh, hatag kong tithes, di na, bahala na, di na ko maluoy. Ayaw. Amen? Oh, wala na ko'y pagtuon, di na kumutuman na ng kulong sa Ginoo. Ayaw. Do not leave the other undone. Amen? So makita na to, wala ni Kristo nga, ay na naghimuan ninyong tanan. Wala nagsugo si Kristo, anak. Amen? Wala na yung tithes sa New Testament. Wala, di ka makaigsunan, makakita, anak. Nga naman, kaya ang plano sa Ginoo, pag-provide sa iyang buluhaton, wala man na usap. Ang prinsipyo ba? Amen? Ang prinsipyo, wala na usap. In the Old Testament, ang mga nangalagad sa temple, they will believe according sa offering sa temple. Amen? The same thing po in the New Testament times. That's why every child of God ought to tithe. Amen. Kung anak ka sa Ginoo, magkat-on ka og uli. Actually, ang tithes dili giving, it is returning. Okay ka ng giving, imong gihatag na. Dili na iyaha, imong gihatag, imuha na, imong gihatag niya. Kanang imong iuli, nanghulang ka, kunya imong iuli. Giuli nimo kay dili imuha. Nasabtan na to, mo pod ang tithes. Ang tithes dili niya ato iyahan ni sa Dios. Amen? Mo nang di na to gamiton ang iya sa Dios. Okay, that is being a good steward. Are you with me? Gusto tag blessing? Pero kung di tak mapiyalan ani, kabalo ka, money is a very small thing. Mo ni pinakagamay nga gipiyal sa Ginoo sa tao, ang kwarta. Pero kung di ta kapiyalan aning kwarta nga gamay kayo, unsa pagpiyal sa Ginoo aning dagko? Are you with me? Oh. Malakay 3:10 na. Ginawa. Unsay giingon? Number 9, we'll start reading verse 9. Ready, go. Verse 9 sa day. Your curse, asang sugod? 8, guro? Yeah, 8. Ready, go. Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, wherein have we robbed thee? In tithes? Tithes with S na, ha? And offerings. With S foot. Ano ang plural?
Kay dili raman usa ang panalangin sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Amen? O dili ra usa ang gipiyal sa Ginoo. Verse 9. Ye are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. God is talking to Israel. They're being cursed by God. Ano man? Kaulo ka, pag abot nila dito sa promised land, nakalimot sila sa Ginoo. Gikan sa Egypt, grabing 40 katuig dito sa kamingawan. Tabangan sa Ginoo, pag abot dito, gisaaran o giyuta sa saad na ipanalangin, nag-agas ang dugos o ang gatas. That's a picture of blessing. Pag abot dito, nakalimot mga kaigsunan sila sa Ginoo. Pagkakita nila sa panalangin, nakalimot na noon sila sa nagpanalangin. Di ba mauni kasagaran sa baptis? Amen? Maayo ra tagwa pa. Pero naanang panalangin, nakalimot na tas nagpanalangin. Di na sila mag-uli. Maayo ra dito sa wilderness. Oh, sige. Uli ni tayo sa hatag ni. Pero pag dito na sa promised land, kalimot sila. Amen? Ang ilang mga offering, gigamit na nila tukod sa ilang balay. Na, sahay kayo ba? Smile, pag mag-iulog. Siga-siga na yung ilongga. Now, dili sala magtukod o balay. Di sayo. But, ayaw kag kasipyat na ang sa Ginoo yun. Para ang imong balay mahuman. Kay basic foundation raw niya na. Amen? Oh. Yung Ginoo pa nila mamay nilinugod kay panahuman. 10. Bring ye all the tithes into the storehouse. Bring ye all the tithes into the storehouse. Kung sa gingon diha, bring. Amen? Bring. By the way, kung naara ka din nagpuyo o kaslaing lugar, ayaw ra ipadala-padala ang imong tithe sa uban o offering. Amen? Kaya ang unang halad ni mos Ginoo di man imong kwarta. Imo man kinabuhi. Are you with me? Oh. Amen. Naragug ka din eh. Naragug ka sa batinggil. Amen. Sis, palihuguan ng akong pupuling dito. Nabaki. Kinaraan bitaw nga pamaagi na tos pagsimbas Ginoo dili oy. Amen. Kay ikaw mo'y unang ihalad sa Ginoo. Oh. Kabalo ka ang Israel, ang history nila sa una. Most of the families sa ilang time relied on farming to make a living. These people did not work para sa tuwa karon nga dunay mga trabahuan, dunay mga factory, dunay mga kumpanya nga nagtrabaho ta. Sa ilang time, ilang yung gamit, ilang kamot. Kamot yun. No? Magpasingot yun sila. Pag kanang mag-farming ka, hiluan na nimo imong tamnan. Imo nang daruhon. Imo nang patubigan. Imo nang i-prepare tanan. Unya, pagtanom na nimo, imo nang alimahan ang imong gitanom. Imo nang abunuhan, imo nang bisbisan, hangtod nga magka-harvest ka. Amen? Unya, inig time na sa harvest, naana sila'y daghan nga pagkaon, mga kaigsunan, ang smart nga farmer, ang bright nga farmer, will recognize nga ang tanan nga iyang abot sa harvest, dili iyaha o dili tungod niya. Dili iyahang tungod sa iyang gibuhat. Iyang i-recognize nga ang Ginoo nagtabang niya.
mao nang naa sila'y harvest nga ingon ana, na sila'y pagkaon sa ilang balay, na sila'y pagkaon sa ilang lamisa, tungod kay ang Dios nagtabang niya. Kana kung smart, bright na ay wisdom ang farmer. Pero kung ang farmer walay kaalam, walay kahibalo nga farmer, di siya maghuna-huna sa Dios nga maoy nagtabang niya. Ang iyarang makita, tungod ni nako. Tungod ni nako. Tungod ni sa akong trabaho. Mga kaigsuunan, dili na maayong na attitude. Amen? Ug mauni daghan sa mga attitude karon sa Kristohanon. Ato ni i-avoid kung gusto tag blessing sa Ginoo. Amen? Oh, sometimes mga kaigsunan, moingon ang farmer, moingon sila nga, wa man ko kita, ako ra may nagtrabaho, wa man ko kita nga pagdaro na ko na ang Ginoo. Pwede mo ingon ana ang farmer nga pagtanong nako, wa man ko kita nga na ang Ginoo nag-apil nitong tanong. Ako ra man pagpangibot na kong sagbot, ako ra may nag-ibot sa sagbot. So chances are, moingon ang farmer, God did not give me anything. So kaning tanan nga akong naanak ko, tanan nga akong na-earn, tungod ni sa akong duha ka kamot. But listen, that is the most ignorant statement of a person can make. Wa gyud na bisag gamay nga kamatuoran. Ngano man, ako may nagagawa ni, akong kamot ang nagagawa ni. Paminaw. Kaysa naghatag ni mo kamot. Amen? Makahago ba ka kung wa kay kamot? Amen. Makatrabaho ba ta kung wa tay tiil o kamot? No, we can't. Unang ka lang rita nga, tungod din ako ni kamot, akong kamot. Dili na imong kamot. It is God who created those hands. It is God who attached them to your brains, atong utok. Unya ang atong kamot mag-agad unsay imando sa atong utok. Ikaduha, it is God who gave us the strength to be able to use these two hands. Wa tay kusog magunsa man ang dako kay kag braso nga wa kay kusog. Magunsa man ang dako kay kag kamot, dako kag tudlo pero wa kay kusog. Amen. May paigagmay kag tudlo unya nay kusog. Diba kanang masakita maluya ta kinsa may tawgon nimo eh. Isa na imong ampuan mangayo kag kusog. Mga na baga ng alaksan. Tabangi ko nga magkuskan. Di oy mo sangbit kas Ginoo. Because we acknowledge that the source of strength, the source of everything, apil ang kusog ang Diyos lang. Amen? O, munang ka nang mayon nga, tungod ni sa akong duha ka kamot, that is showing ignorance about God and themselves. Whatever a person does to make his living, it is a partnership with God. Partnership niya sa Ginoo. The person has a part to do and God does His part. It means we need to work together to produce. I-partner ni mo ang Ginoo. Amen? Amen? O, kahit na ito, kay mura tagdoy, huwag Kristohanon nga murbati, aning bata, nalakaw sa nasa duha ka sensilyo. Ang usap, iyang ihatag sa Ginoo. While naglakaw sa dala, nahulog man ang usa ka sensilyo. Nahulog sa kanal, di na yun makuha. Ingon siya nga, Ginoo, tanawang imong sensilyo, nahulog, di na yun makuha. Are you with me?
katawanan ni pero usay murag tinuod niya eh. Nga usay ang Ginoo mo atong ibutan bas alanganin. Amen. Oh, mananak ang baboy og pulo ka buok. Siyempre ang usa tights na. Katog yung kamatyuno na mo eh. Ginoo. Pasensya gyud kayo kaya gimuha og galuya. Di maayo eh. Amen. Oh. Amen. God's plan for financing the spreading of the gospel is simple. God and men become partners. Nganong gitudluan tas Ginoo sa Bible nga mag-ulit sa tayo so maghatag og offering. Tungod kay gusto ang Ginoo nga himuon sa nimo nga partner. Unya, partner pud kaniya. Tungod kay uns ngano pa man pastor, tungod kay naay buluhaton. Wa man ta giluwas sa Ginoo para moadto rag langit. Giluwas man tas Ginoo tungod kay dunay buluhaton ang maayong balita kinahanglan mapaambit sa uban. Amen. Oh. Munang do not make it a big deal. Kunya ayaw kag ka-backslide, ayaw kag ka-offended. No, kung makadungog ka diri gwali about sa hatag, dapat malipay ka. Kaya every time nga magtudlo din igwali og hatag, that is your opportunity to learn. Ikaduha, that is your opportunity to grow. Ikatulo, that is your opportunity to exercise your faith in God's Word. Amen? Ikaapat, that is your opportunity to be blessed by God. Yes, amen. Amen? Oh, dili man pwede nga magsigir at tagdawat o niya di ta mohatag. That's why God gives us two hands. Duha ba inyong kamot? Pag sure. Oh, why God gives us two hands? Someone said, one is to receive and the other is to give. Dawat na kayo. Dua man. Punya, kumo na yun. That is not what God wants for us. God's plan for financing His church has always been through giving. Amen? Through tithes and the offerings of His people. Amen? Oh, wala, dili na. Ang pamaagis Ginoo, dili pinaagis uban pa makaigsunan nga ang simbahan, mag-garage sale, magpa-bingo. Dili pwede nga magpabulang ta diri. Magpabulang ta kay natay project, kinahanglan tag siminto, balas o kabilya. So magbulang ta. Dili na mao nga magpabayli ta. Mo man iyon ana man sa moa magtukod og kanang kapilya kanang sapil-sapil magpabayli or kung di man gani magpabayli magpamismis. Yan ay musugot diri magmismis ta. Kasi duklon tas Ginoo. Amen. Are you with me? Di na mao oy. Unya di na mo'y pamangis Ginoo nga. Ang mga membro, tagaan kag gitara. O sige, pagkuyog mo, paggrupo, at mo dito sa Tiangge. Di na maulawang nga lang sa Ginoo, ana. E pagkataon-taon, nung hiner o si Bad Freddy, distribute na sobre. Di na mo'y pamangis Ginoo. Kaya ang Ginoo yun, bring ye all the tithes and your offerings into the storehouse. Amen? Dito kali. Oh. Doon ay uban nga maunay mga ilang idea. But listen, God had a better idea. God had a better idea. God said, He would bless us with health. God said He would bless us with strength. God said He would provide us job. Amen? Amen? Oh. And then, kung gi-bless ka sa Ginoo, na igihatag ang Ginoo nimo, that is the time
nga ikaw maghatag so that you can support God's work. Sabotage. Amen? This is not my plan, by the way. This is not the plan of the men of the church. This is God's plan. He ordained that His church should operate through tithes and offerings of His people. Paul wrote at the church of Corinth in 1 Corinthians 16. Do you remember who's there? Tayo naman tayo. Any moment. Ilang. 1 Corinthians 16, 1 and 2. Alright, basta ta, ready go. Now, concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even so do ye. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store as God hath prospered him. Look at that. As God hath prospered him. God never ordained that the church operate in another way. His plan for financing His church has always been and always will be, as Paul said, that we give as God has prospered us. Giunsa kas Ginoo pagpakamaayo, pagpauswag, pagpalambo, maunay imong basihan. Amen? God's plan has always been bringing all the tithes into the storehouse. Amen? Kaya kung di ta mo obey sa iyang pulong, God has said, this is a harsh word, but I will say this slowly and calmly. Will a man rob God? Yet you have robbed me. But say, wherein you have robbed thee in tithes and offerings. Can a man rob God and get away with it? No. Amen? Di ta pwede siguro tulisong tama, nulis tag bangko, kunya pwede ta makasibat, di ta madakpan, pero di ta makasibat sa Ginoo. We cannot escape God. No one has ever robbed God of His tithes and gotten away with it. Amen? When Israel robbed God, He told them, you are cursed with a curse. For you have robbed me, even this whole nation. They did not get away with it. On the other hand, when they obeyed His word, sa lain man usab nga bahin, sa dihang ilang gituman ng iyang pulong, He blessed them. Amen? He blessed them with great blessings. Muna niingon ang Bible sa verse number 11. Sa ingon sa Ginoo. Read, and I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Kabaw ka na, that is protection. God is going to protect you. Protect me. Amen? Salamat sa protection sa Ginoo. God is going to protect your source of income. God is going to protect, mga kaigsunan, your job, your business, your plans, your desires. God is going to protect all of them. Verse number 12. Ingon ang verse 12. And all nations shall call you blessed. Blessed. Amen? Oh, bulahan. Bulahan ba yung sibuhan wala? For ye shall be a delightsome land, saith the Lord of hosts. Kanindi ang giving o returning sa tithes, dili lang ni protection, but this is also a privilege. It is a privilege. Amen? God, the all nations shall call you blessed. Amen? Oh, kabalo ka ang Ginoo ga-ordain og tulo ka institusyon. Unsa ang una? Ha? Home. Diba? Or family. Ikaduha, unsa? Government. Ikatulo, church. Alright? Sa government, unsay pamaagi sa Ginoo para mag-finance ang government, muran ang government.
O sa? Para ang gobyerno ba makapalayon? Taxes. Buwis. Nagbayad ba tag buwis? Uy, maro kayong gobyerno oy. Kabayad gud ng tao buwis. Bisag kita ka mahantog BIR. Amen. Kada palito nimo naa nay added tax. Kada musakay ka, mupliti ka, nagbayad kag buwis. Ingon ana ang gobyerno. Kay kung ang mga tanang citizen sa Pilipinas dili mohatag og buwis, wala. This nation, this country, mga igsunan, di ka survive. Amen? In fact, karon mga igsunan, napuno tas utang. Nga naman, tungod kay dunay daghan nga wa naghatag og buwis. Doon na po'y daghan nga gikurakot ang gihatag nga buwis. Amen? Oh, pila na atong utang? Ha? Trillion. I think right now it's 11 or 12 trillion. Kada usa ka tawo sa Pilipinas na ay utang nga I think 10 million. Kada usa. Wa pa na tao. Ang uban, utangan na. O, munang kung di mag-careful ang atong government, magkaigsunan, basig mabaligya tas laing nasod. O, now sa pamilya malay, masud na mahagis Ginoo, tuloy finance, by sweat of, munang kinanglan kang magtrabaho. Amen? The church, unsay pamaagi sa Ginoo? Through tithes and love offerings of His people. God's works through this institution to accomplish His will. God commanded us to bring His tithes to the storehouse. Nganong adtuman sa storehouse? Nganong adtuman sa church? Why? Because the church is where God's word is preached. Amen? Nadini ang pulong sa Dios gitudlo o giwali. Ikaduha, ang simbahan mao ni base sa mga Kristohanon nga muadtos mga balay o muadtos laing mga lugar aron magwali sa maayong balita. Amen? Mo nay ato ang base. Mo nay ato ang, ano siya tawag na sa military? Kampo. Kampo Rabanis Negros lahi. O, dito sa mga kanang kampo military may nagpuyo. Dini mangutana ka nga asa kagatrabaho, kampo. So tuo ka imong kaistorya. Army mo rin yan. Sundang may dala. At tuloy tubuhan. Social, ganyan taga Negros eh. Nganong sa church man, tungod kay sa church, ang simbahan mao'y mag-commission, mag-ordain, o mga missionary, magpadala o mga missionary. Amen? O, unya nga sa church man, kaya ang church makikisunan, dinibuhaton ang ministry sa Ginoo. Kung naay mamatay ang church, makikisunan, dunay part. Amen? Naay mamatay. Nga membro. Amen? Unya, kung doon na po'y membro nga magpinyo, ano ba na sa church? Amen? O, kamo may people, magtarong Ginoo para magtarong mo pinyo, ha? Oh, kung naayang people na magbuntis-buntis, di makasal sa church. Oh, mao nay bag-ong prinsipyo nako karon o conviction. Dugay na pero I try to be lenient o gamay. Pero karon nakabalo na tas kamatuoran, I will ask you nga inyong subayon ang kamatuoran. Amen? Oh, nganong sa church man? Tungod kay sa church mga kaigsunan, dinhi magsugod ang uban pod nga mga simbahan. Atong desire sa kadlaw nga kini nga simbahan manganak. Manganak ba og laing simbahan? Oh. The storehouse is the church. Imong tithes ayaw gihatag dito sa charity. Ay gihatag dito sa nagwalis radio o sa TV.
Amen? Kaya di man na church nimo. Di man na nimo local church. Di man na mo'y nagpakaon nimo. Hello? Amen? God has a plan and purpose. When He said, bring ye all the tithes, at unang nasabta no, ang God's plan, God's purpose, nakasulti na ko? Ano? O ito'y purpose. O anong dito sa storehouse, ang tithes. Amen? O nang kaning tithes din ni pangayoon dito sa kangit. Ikaw nga maghatag, ikaw may muat to simbahan. Amen? Oh. And then, He has promised us that if we are good stewards and prove to be trustworthy, there will be blessings. There will be blessings. Diba? Kung sige yun sa verse number 10, bring all the tithes into the storehouse that there be meat, there may be meat in my house. Doon ay pagkaon sa iyang balay. Para unsa man, para ang nangalagad niya, makakaon man. Amen? Kaya Isus po na ang paso, nagpakaon ni mo, ang imong gipaka, ang nagpakaon ni mo, di ni mo pwede pakaonon. Na, amen? Prove me. Do not try, but prove me herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven. Amen? Kinsay makaabli? Kinsay makaablis mga bintana? Kinsay nagawi? Ang Ginoo ra. Amen? Sa ilang time, literal yun nga, dunay ulan. In fact, karon sa atong time, literal mangyapon na ulan. Ang Ginoo ra may makapaulan. Kaya ang ila crops man. Magunsa man ang imong crops kung may ulan. Amen? O, sa tuwa karon nga Kristohanon, ang Ginoo mao'y mag-open og mga opportunities. Amen? Mag-open og mga opportunities and pour you out unsa? A blessing. Amen? That there shall not be room enough to receive it. Gabi no? Amen? God's purpose for asking us to tithe is to become our partner in life. Himo ang Ginoo nga partner. Then, also to finance His ministry, His church. And then number 3, to place us in a position where we could be blessed. Amen? Mao na yung purpose. I hope doon na tayo nakatunan karong buntag. Kay kaning pagkamaayong pinialan, pagka-steward, good steward na to sa treasure nga gipiyal sa Ginoo, di na nimo mahimo kung di ka makabalo mag-uli og tithes. Amen? Kabalo ba ta magkwita? Oh, di na siguro tudloan. Amen? Na may calculator na imong cellphone? Pero dagang gusto naman pag-tithes na di nakabalo mo ha? Di mo andar ang calculator. Ayaw yun ibutang ang Ginoo sa pinaka-bottom. Are you with me? O na yun. Kabaw ka magkita ni mo, ang panalangin sa Ginoo, mag-agad mga kaigsunan, kung giunsa na to pag-ube ang iyang pulong. Are you with me? O giunsa na to pag-treat ang iyang buluhaton. Kay ang panalangin sa Ginoo, unsa ang pag-bless sa iyang buluhaton, mao po na ang pag-bless sa iyang mga katawan. Una kung ang buluhaton, luoy po ang mga libro. Amen? Luoyon pagkadaag na Unya, nganong luoy man? Kay wag ka nag-obey sa Bible. Kay kung imong i-obey ang pulong sa Ginoo, na may saad ang Dios. Are you with me? Salamat nga ang Dios, ang iyang tanan nga mga gisugo, dunay saad nga nakakonekta. Dunay saad ba nga nakadugtong? Walay sugo ang Dios nga walay nakadugtong nga saad. Amen? Oh, wala. Tanang sugo sa Ginoo, dunay nakadugtong nga saad
nagsaad sa pagpanalangin kung mutuman ka sa iyahang pulong o sa gisaad. So ang problema dili ang iyang pulong, ang problema dili ang Dios nga nagsaad. Usahay ang problema na anato nga gisaaran. Amen. Oh, hinaut ko doon na tayo na learn this morning. Did you get something? All right. Thank you for that.